sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita ragya banwa sa radyo natin Kulasi. Ang 101.1 mga kabiyanan sa kadyang edisyon petsa 16 sa bulan kang Hunyo tuig 2021. Adlaw kita banwa karon kang Miyerkules. Magapangalagan kita mga kabiyanan sa sulod kang isang oras sa pagdulong kang mga balita, mga information kag mga issues sa atin nga palatuntunan. Mga kabiyanan na may i-present kita karon nga balita, ito hindi man yan pwede banwa nga hindi tadya madara, ito public issue man dyan. Although nga may mga arrangement sa das milya, pero ti kinanglan mix pikar tadyak mayad makbiyanan kay pwede dyan mangin reference rin karon sa iba, ha? Mura ko tabla. Kung malaam ka diyang mapatay ka, iti natural may imaw ka sa balay mo. Mapatay ka, bakan man uraman mo kumpirman nga COVID ka, ha? Ipalubang timo gali dayon rugya banwa sa banwaran ka Kulasi. Ha? Ko tanaran. Amura mo malaam, ura ka mo sa ospital, luyar bi ka mo, iti natural malaam ka mo, luyar gid man inyo resistensya. Mapatay ka mo, ha? Ura man ti result, ura ka gin swab, ura man nangin positive ka bi, bawal ka, saan bawal pa kumpiyansa mo nga negative ka, membro ka pamilya nga imamos balay mo, may imaw ka, ura man tinag positive dyan, mapatay ka, ha? Hindi ka kuno padaron sa ospital, ay kung ni antigen test ka, basi mag-positive ka, mag-amura magwa, ting mapatay ka, lubang ka dayon, hindi mabalsamar. Ang aton dyan kadya, ay ti, pwede dyan kali matabo rin sa ibaman, di ang ustisya dyan kung mag-amor dyan klase treatment karon. Kaya may present kita bro buhay, ha? Nga natabo, nga napatay kahapon, kang aga, ha? Mga kabiyanan, pagkahapon gin orderan nga ilubang mga kabiyanan, urar mabalsamak. Di may mga pangabay gali ang pamilya banwa nga kung pwede lang mahaya mga pirala kadlaw, no? Hindi pagpasugtan ay kunyaya basi may mag sulod iba taho kag maglinaton kung kaso COVID, no? I-limit lang sa pamilya yang magturok dyan nila pagsudlan ibang tao. Total kang buhi pa, amuman nagyapon, the same persons na salamuha na dyan, no? Ang diyang kamatayon ni Isidro Tunggia Jr. Taga Barangay Lampatang, Storyahanta, brobay. Sa atin nga pagpangalagad, actually gusto pamaan ninyo, ha? Ang Lampatang, urak ti kaso kang COVID, ha? Standby sa atin nga panglagad kay ginordiran ko, no? Ka municipal municipal health office may palubanggid ang punto laman banwa nga ti ano gid ka grabe blang basihan nga bugat gid daw ang pagpati ta bisan ura ta ma-confirm nga pwede COVID ang kinamatyang taho, hindi ta pa i-consider ang background, ha? Natural may mga imaw tanas balay nga naga hulag-hulag kag nagabakal pagkaon sa banwa. But basta antir blar banwa amo diyang pamangkot tarin karon. Nga rason nga bangad may tao tanang imaw ti ura lang di man pwede tanang sa lang mabuhi. Basta antir blara kag manginbalidoron blara man nga rason. Nga bangad may imaw lang ti mga tao ay hindi mo man ra banwa malikawan. Sa balay mo kag pwede maglagaw kung ikaw may blatian kag napatay ka ilubang kar lang banwa na hindi mabalsamar. Why? Because ang imamos balay pwede mangin career kang COVID, ha? But kamo sa balay may mga personal convictions kamo nga baken kamo positives sa COVID kag man-an nyo kung ano background sakit kang inyo pasinting na patay.
Yang pamangkot ko karon mangin president rin bala niya. Umpisa bala ka niya, mangin applicable rin niya. Nga kung may tao nga malam, mapatay sa balay. Lain ginabatyag na bedridden, napatay lang no? Ay raka man ko una kaso nga nagkamatay lang, kang wura pa COVID. Bangad lang nga may imaw tanas balay na, hay baka naman tanas aragap nga buwi kaga uli sa balay na. Kag ginasuspitsahan nga carrier, ha? Nga hindi taman gani masiguro nga carrier, pwede galit desisyonan. Regya sa kulasi nga ilubong, hindi mahaya. My goodness, delikador dyan kung mag-amu-amu dyan mga pinarangga at pramati. Timiyan man ibato aw. Nalubong man ito, ginahaya man. Ha? Destoryahan ta dyan karon. Ura tatan ti problema kung nag-inistoryanay man tinyo kang pamilya. Bagay kamo man gyapon tanan naga ginasunod eh. Ang taga municipal health aman gyapon kuno banwang nasunod eh. Ang punto kung daad gina usisa gikmayad, kag daad gina exhaust man ang tanan nga medical remedies. Ang pamangkot pagigani dapat masabat, wala kon patay ng tao para ma-confirm talang kon positive or negative. Hindi ta pwede ipasubject sa swab test. Kag latan ang confirmatory, for the meantime, punirarya na yung patay. Ha? Kisa man nga protokol at ang gobyerno tangati tamaan man banwa ka stricto kung patay man. Ha? Amo ra nga kung suspected plati mo kadya, bagka mo dyan si amo dyan sa kakaso gintalakay ta. Kung mapatay ka nga ginasuspitsahan di ka nga COVID, ura man ti confirm nga COVID ka. Kalulo, oy, ka lang malubang, timo na yun. Storyahan, dyan ka sa ating pagpalagad, bawsang kalula, ho. Papanaog sa bugasong, sakay sa series. Ha? Mauli sa Kalibo, mga kabyanan. Ang una nga report, nga papanaog ka series sa bugasong. Kulang kuno banwa ang ana nga plite. Kundi may nagtao to pagkaon halin jas Gimaras. Ang diyang si Ionil Urine Palyada, 50 anyos. Halin sa Gimaras. Mauli sa Aklan. No? Una gin report, gin papanaog sa bugasong. Hay kuno, kulang anang plite. Kulang anang plite. Di kundi, nagbinuligay barangay official ka Kubay South, bugasong to. Gin pagkaan tao ang turugan, kag daw ginasikaso man to ni Mayor John Lloyd Pasete, kabi ilaging kadyang aga mapapauli sa Aklan ang diyang malam. Ha? Ang diyang malam. Now, kaina kang aga ginagturan ta dyan ang pardahan kang series sa Kulasi. Ay gabi itong tabo mo. Chep, kung mga lasi, TV ang series dyan pa sa bugasong, may direkta para sa Aklan. Nakulasi lang nakutad. Kung magabi, maagi dyan na sa bugasong, kulasi lang nakutad. Hindi rin na makapaklan. Kag koon da kay na dyan, nanaog mo lang kunutong malam, ura man gin papanaog. Kung da may ticket tergani. Ha? Ang plite na 248 ang sa ticket. Kaya talaga man kulasi. Ura kuno gin papanaog, kay tana lang nangaog. Ha? Kag kuon da may diferensya kuno to sa ulo.
Ti tingala ko ganimo. Ambay ko nang may diferensya sa ulo. Butang ko bibag kang gitamaan kang lala. Ang problema na nakalin din ni Gimaras eh. Nakasakay gani sa series eh. Tapos pag abot sa banwa nga bagka naman lugar manaog. No? Ay gina-insist ka series na nanaog lang. Ang malamura gin papanaog. Ha? Nga bagka nandati hangad nga gin papanaog bangad kulang priti. Ang atan laro kaya kadya kung sino kasugid tuod, importante makabot ang malam kung may diferensya man sa ulo sa anda balay. Ha? Ang oras ba nga alas 8:20 sa atin nga pangalagad mga kabyanan. Ha? Bao, i-play ko na kadya nga ambal ni Taysito Buaya. Imaw na sawa na agapak na kagto. Rako itestimoniya na. Nga kauna hindi ka parmuson, awat mamuson. Kanang inam ka ruming Antonius Miracle Oil. Ay, sa kasmana lang nagnamir na napamusunon. Nagnamir banwa na pamusunon. No? Amo man sinang Shirley Kalawad, tiyandat ng baldan. Gasuka ra kato kadugo. Amo malaman diyagin inam na nadura-ran. Di kung gusto nyo duda kamo, agtunin nyo to ang magsawa. Si nang Shirley Kalawad kag Sito Kalawad dyan sa barangay San Antonio. Gaymaw sa ating pagbalagad si Mayor Bibong Baladhay, nakakuon, ginatutukan na gid ang COVID concern. Sa atin, saan na banwar yan sa lawaan, no? Na, tatak sa pagbago. Si SB member Rami ni Cesario kang Barbasa, nagaulikid man sa mga constituents na sa Banwa 8 Barbasa. Amo man mga kabyanan, si Papa Mike Pilber Medina SB member kang Banwa kang Tibiao, rayo pagayam yo hamran, no? Mga pinalangga nga tagpanamati. Mga kabyanan, ginaimawan makita ni Papa Mike ni SBB Bakwal din Lim. Tagiya ka tibya bikiri, aliko dagat baligya tinapay tibya bikiri nga naamit ng mga tinapay. Kag amo man ang omni regya sa kulasi. Ang omni baligya tanan nga hardware items kag construction materials. Kompleto kag barato. Mga kabyanan, presentar ta dyaho. Kay once mapresentar ta dyang natabo sa lampeteng, ada pwede ta makambal nga amor dangtan man kang ibang nga mapatay. Na? Kag jar kita umpisa mamangkot inder belajar maligwat amor gid man blajang sondon ta kun ano natabo dis baga taga barangay Lampotong. I-present ko ninyo anay ang sitwasyon. Okay. May napatay ra yan nam-interview sa kita nga nahimo sa sanggagawad sa mga himata kang napatay sa asawa mga pinalangga ng mga tagpramati kag habalan taman karon kung ano status kang lamputang kung may positive, kung may PUM, hambalan taman karon kung ay nalubong ng itong biktima ay pwede gali career ang anak pamilya ay gagawa-gawa ano ginahimo raan gin restrict hura man may mga inconsistencies na nakita mga pinalangga ta pramati pero ang ambal ni Taysito, amo-amo to. Kundi awat mamuson, makabyanan, ginpa hapos kang kwan, kang Rumi Antonius Miracle Oil, no? Si Lolo Tasio, mga pinalangga nga mga tagparamati, si Lolo Tasio,
Di naminem ka kuno lo. Ano matuod to? Ah, ay namidem kami ni pari ko to. Darawa laban kami. Nanawag sa awa ko. Ah, uli. Hindi. Nag, kuhan ko karoon lagbla. Gusto kay ikaw karoon ng bakiruhon ko. Amo na sa problema sa mga mag-asawa nga medyo kapinot sa tada paginawada. Kag tanan-tanan ra kapinot. Kung medyo mabudlay. Ha? Pero hakon, way ko nabudlayan, may uwil ko mo. Ha? Ano, medyo mapinot, di ba nyo sila ka? Sayo raman ka reklamo, sinula tasyalo? Ura, ba't? Wadan mo tabi ko yung nadlagran. Ikaw ko lang tasya. Hello lang tasya, sige. Uli lang to, masunod, lakukron kay bakirohon, tika kron. Kano agi na lo, daw ka uyab nga daw Grand Bakiro ray. Subra pa sa Grand Bakiro ran lo tasyo eh. At siyempre ha. Kung hindi mo naras man nyo si imnan eh. Terkunta. Ang gala? Oo. Dali lang may wine dyan mong may ano ra wine ang Grand Bakiro kling pwede mainom. Dan amuran. Amuran problema nyo. Magpa-priming mo surihi ka mga kawain kang Grand Bakiro. Tapos, kung di na ganadoran ka mo, do mo amo yakan mo. Ganado nak mo. Di samdag inam mo, paulian mo sa hawa nyo kung alag. Parigos to. Kaya bakirohon, tika berbuay. Kung budlayan ka mo rin samtang dyan sa aktual, saro sapnet, iban nyo siya. Hindi na rasaman nyo simni. Sekenta kun daw, ano ka, gwapo, yab na. Pati mo notasyon na dinampurat. Dito, man. Ini mesga lagi. Sige. Balik naman sa ating pangalagad sa palatuntunan sa bat sa likod komisyon. Now, amoy banwang na tabo, Amoy banwang na tabo. May napatay dyan kahapon sa barangay Rampatang. Ang ngaran na si Isidro Tunggia Junior. 61 anyos. Imbestigaranta napatay dyan kahapon June 15, no? Alas 4 sa aga. Ano kinamatyan ni Isidro Tunggia Junior? Teura man Pero ginpalubang lang bangad sa suspitsa nga pwede magkakaso kang COVID. Para urat delikado, no? Ang dyan as backgrounder, sa nakakilala dyan ng Tagalampatang, si Isidro Tunggia, kag mismo sa na pamarintina nagambalgin. Bisan sawa na interview. May interview sa ta. Insecure tal kulingan taka-interviews. May bedridden rin dyan si Tunggiyati, natural. Hindi rin makagawa-gawa. Diyan nagid lang rin nas balay. Nakang wala pa COVID. Bedridden rin dyan tana. May blatian suno man kananda nga TV. Kagraka naman ang ginabatyag naman sa lawas. Na ang diyang biktima, kang wala pa COVID, nagabatang rin Nagabatang rin, bedridden rin. Okay. May imaw tana sa anda balay. Ang 3 kapo, 3 bata, kasawa na no?
mga pinalangga nga tagparamati. Pero ang iba nga mga bata dyan naman na salang puteng. Saragid lang gani ka pabanwa, dyan mo nga ang sara nga bata nga kung may baklan, ang diyang bata na sara, mga kabiyanan, amo man lang diyang gagawa-gawa. No? Ang isara na ka, bata nga si ngaranan niya si Mia mo. Oh. Now, ang diyang si Isidro Tunggia Jr. napatay alas 4 kahapon itaga. Ha? Napatay. Oh. Mga kabiyanan, kundi gin-inform ang Municipal Health Targia, iti papel ka nagkuon gani si Kagawad Francisco, ay in-interview taman kina si Kagawad Danny Francisco nga gin-inform naman ang Municipal Health. Now, nag-agtogin man mantusanda kag nag-inistoryahanay kanong mayad. Kundi ginistoryahan to ang background kang biktima. Na wara kuno man maswab, wara man ma-hospital, wara man mani kung positive ta na, no? Mga pinalangga at tagparamati. Now, ang nakita lang nagya nga may imaw ta na sa balay. Kag ang mga imaw na galagaw-lagaw tira ka kaso kabay ka COVID just may klase. Kag banged nga luyaran kuno ana resistensya. Amo diyan kuno nagwa sa istoryanay na with doktora nga babay noon. Pwede ta na matapikan kung may just in case may mga tao career kang COVID kag kung positive eh. Kaling ti paano ta mamanaan kung ng mga tao palibot na positive gid man. No? Eh natural lang malaam dia luyar gid man na yan mo no. Kag komplikasyon na dia ang kamatian na dia kang ura pa COVID maulog na dia banwas pneumonia. Now, kundi nadisidiran nga banged banged mga kabiyanan nga ura man mo ospital, banged mga kabiyanan nga ginapatihan kung i-antigen test kung mga malaan kagli nga lower resistensya mo i-antigen test ka pwede gli na positive na amo gli ang realidad. May pagpatir man ng atin Banwa Health Department mga positive nanda na naisugtan nga ipalubang lamang rin hindi ka kumaan may mga taong imotanas balay nga gagawa yang mga tao sa balay nga posible pwede patihan carrier kang virus. Now pagkalas 5 kundi may tinawag antes galigin palubang ngin tawagan inistorya kuno ni may pagistoryanay inistorya gid nandamong si doktora babay nun kag nag-decide lamang si doktora babay nun ipalubang gintawagan patong sangka bugto na sa Metro Manila na si Chita Atilano nga amuray kung ano man ang detalye ng istoryanay hindi tayo ma-elaborate. Pero ang nangibabaw, ang desisyon ng Municipal Health na ipalubang. Pero ang naman antalang may ayo-ayo ang panimalay kang pamilya. Iti siyempre kamaan sanda ka sitwasyon kamalam yan. No? Nga kauna parang bedridden, kagura man nagagawa. Nga kung pwede, bisan pira lang gid kadlaw, ihaya sa anda balay sa lamputang ang biktima. Pero wara to natabo, bagaan talang istorya. To make the story short, nag-decide nag-decide ang Municipal Health, ginpabuol sa punerarya ang bangkay kapon na 5 kag direkta nga gin palubang. Mga pinalangga nga mga tagparamati.
direkta nga gin palubang. Now, ano ang diyan karon mamangkot kita. Ginpalubang bangod sa pagpati, no? Bangod sa pagpati kag bangod sa apprehensions nga base ay malam rang daan. Although nga man anta nga bidridin na niya kagura kalinalin kagura mat nagagwa. Base o mana base nagpositive kag base may virus. Ano ang pwede patihan kag posible amo jagin patihan kang health department? Ay ti bagken laman ti isang kamalam nyan nga uli sa balay nga. Hay may imaw tana. Itanan man nga may mga malam sa balay may mga imaw. May mga imaw tana. Kag ang rang mga imaw na nga tiras na dyan. Sawa na 3 bata, 3 kapo. Ang diyang sawa na 3 bata, 3 kapo, amo di imaw sa balay na. Kag diyang mga imaw na sa balay na open nga nagagawa-guwa. Kag bangod nagagawa-guwa, diya pagid. Base pwede positive. Base may virus. Base nalatnan. Mga pinalangga at pramati, kag base may virus, hindi ta magtao kumpiyansa. Hay malam ta na rin si Isidro Tunggiya, base pwede amutualinan kang anak kamatayon. Now, amora rason, amora ang mga bagay ginakonsiderar naging palubang para hindi kita magsarig. Hay base positive to. Kag kung lamayan, magka-problema pa ta. Di ba daw, amora perception gina-entertain ta? Ang pamangkot ta karon, kung mag-amoran diya tanan-tanan mangin sitwasyon targa santike o sa kulasi, ay tanan man nga may mga balay man diyan, may mga membro mamla kamo nga kapamilya diyan nga malamran no, iba bedridden ren, kay natural, may mga imos balay, kalagaw-lagaw. In this present situation, pwede sa kalagaw-lagaw man. Te amoran diya imo unta? Ha? Mapalubang gid lang resandaman kadya parihas sa natabo kay Isidro Tunggiya Jr. Doktora, amuron bala dyan mangin dangtan natin tanan-tanan rugya sa banwa it kulasi. Ang point lang rugyaman is bangad nga hindi taman pwedeng hindi pag-interpret na rin dyan, iti gapaniguro ta, warat problema ran. Ang pamangkot gin-suggest tabla sa pamilya kag may mga recommendations bala kita nga ginahimo agad ma-exhaust fully ang tanan nga medical remedy bangad lang man nga hindi ta ma-deprive ang anda ginapagayo nga pwede mahaya. Hindi bla? Hay kung ga-entertain ta nga base positive, ano ba'y kung gintest to raad? Ginexhaust ang tanan nga medical remedies, gintest, ginano, para maman-an, ma-confirm pa. Kung negative to ba'y man gyap ang pasyente. Inauna mga kubanan, ang pamilya mismo may pagpati nga napatay to, negative to mo. Ha? Ang tanan bala nga mga mapatay nga malam nga nangin bedridden diya sa kulasi. Hay tanan man yan ra may mga imaws balay kag nagalagaw, openly nagalagaw ha. Kag nagagawa kag pwede man magwa. Bakken bito ko nagalagaw ay iti. Ang membro kan nap malay diyan mala sa putang libot-libot. Saragil lang nga si Mia nga bata nakara nagapabanwa ay nagapang pamakal ka kinanglanan da. Ti amora saran tanan sanda nga imawk malam, suspect na base carrier ka COVID kumo nga nagalagaw. That's why hindi tanda,
ang aton municipal health office hindi magsarig nga base wara ti COVID si Tay Isidro. Now, kung gina-entertain tayo diya nga hindi ta magsarig ay nga wara ti COVID si Tay Isidro, ano man bala nga medical remedies ang imuunta agad sarigan tarigid nga uragid man tanat COVID. Hindi pwede niya maswab bisan patay ron. Ha? Haiti ma-deprive mo ron mong ang pangabay kang pamilya nga bisan darwa kadlaw nga lubong hindi gid banwa nimo matawan kang tsansa. Ha? Kon ginapatihan ta nga ang tong mga imaw ni Tay Isidro sa balay kumublati anan na tanatana pwede mangin carrier. Ha? Ura ta na siguro ura nga carrier gid ha iti ura ta man mamanhi nga positive. Ha? Pwede mangin carrier mga kabiyanan kang virus kag lumaton ginentertain ta nga lumaton example kay Isidro Tonggia tay galahagaw sa nanyang kanan pirapak malam niyang karabanwa nga magtunan ni dyan sa lamputang teura man sa naging restrict dyan may malaam pa rin sa imaw dyan although bukod latianan galagaw mas na dyan. Ha? Ti daad masunod ang inyo restrictions ni ibawal sanda hura man guwa ng malam na itong napataya mong kululooy. Ha? Kanya rigya kita nagahulag sa palibot nga daw hindi kita ascertain nga kaluluoy lang ikaw daw halimbawa na bla nga daw kaluluoy lang ikaw nga blatianan kag mapatay nga ipalubang dalang timo hindi naman masiguro nga may COVID kaw. Mga kabyan, ang ginaturok na lang nga basi positive kaw, basi malaton sa iba. Ginpalubang nyo si Tay Isidro. Hay basi COVID positive. Nga ang rason na ginpalubang nyo tana nga urar gin balsamar, urar gin naya, hay basi man sa suspitsan nyo nga nalatnan ka mga imaw nas balay. Dibla? Ura nyo ginalaw ang malam nga ihaya hay basi positive kag maglaton. Dibla ang rason nga wara nyo gin palubong hay ginasuspitsahan nga COVID. Sino naglaton ka na? Dibla ang ginasuspitsahan nyo mga imaw sa balay na hay galagaw. Di kung ginbawang nyo patay nga ihaya ay basi positive, hay ang naglaton ka na, posible basi ang nagalagaw nga imaw nas balay na, kundi restrict nyo man ang nagalagaw nga imaw nas balay na, ura man. Di ba lang illogical? Ibawal nyo ilubang patay ay basi ginlatnan ka mga imaw nas balay, hay nagalagaw. Karon, nalubang rat ng patay, ay para ni magraptang COVID, ang ginasuspitsahan nyo na nga naglaton ka ng imaw nas balay na, huraan nyo maging restrict. Di kung huraan nyo gin-restrict, diin mapadulong aton komentaryo, kundi sigilin na aton na. Bakal na si Isidro ang latna na. My goodness. Ura ko labot kon nag-istoryanay tinyok milya. May interview sa matakon nagyasap milya. Gusto ko lang mamanan ang anda tindag kung gusto naman raad magtiner kag ihaya patay da. Period. Amo lang ako gusto mamana. Hay sa amo to kahapon na tabo. Bakit no tanda gustuhan to banwa tanang nga ilabang anak na gobyerno. Ang aton lang gusto i-discuss rin whether or not na-exhaust tanan niya medical remedies.
Ginterek belang background. Gusto ko pamaan ninyo ha. Diyan sila petang urat kaso kang kubit. Kagusto ko may pamaan ka ninyo ngang estado tlad kang imaw kang ginpalubang kahapon lagi ay banged base positive. Bakan man sanda PUM. Ang kahangawa talang nga base bala. You get my point? Gin-entertain ta ang ideya nga base positive si Tay Isidro Tunggia. Ay ura man mo hospital, ura man maswab, ay bangad loyaran tana, ay malamran bedridden, ura man jagagwa. Ang factor nga pwede te consider nga kung napatay tana ay kung i-daram mo sa hospital kung buwi pa i-antigen test mo dya positive gidya laban-laban. Di para makasiguro kita just gobyerno pirmi lang taga paniguro man. Pero kisa hindi taman makita nga consistent kita sa paniguro ta. Ga paniguro kita ay base positive si Tay Isidro Tunggia. Ginpalubong, di ba? Amurang punto. Nga para kasigurado kita ay napatay ta na. Hindi tar pwede makonsiderar ito nga TB ba't yan na. Hindi tar na ipakonsiderar ito nga lawyer resistensya na. Ay bangad ka dya, COVID pandemic, daw mo amor larat-lat ang imuunta kung may napatay ka ni paniguro ta palubang talang na yun. Why? Ang ginconsider nga ti may imaw tanas balay na. Okay. Umanon kwa. May imaw tanas balay na. Sawa na, 3 kapo at 3 bata. Kag openly nagagawa. Hura lang nagapabukot sa balay. Diyan slampot lang laman dyan rabanwa ang iba. Asaram lang ka pabanwa gani. Butang ta, entertain tang ideya nga hindi safe ang mga imaw na sa balay. Kag bangad hindi safe kagura tamaman basi nalatnan reman to mga kabyanan. Ha? Gina-entertain tayo diya nga carrier ang imaw na sa balay kag pwede lumaton kay Isidro. That's why ka napatay si Isidro ginpalubang, di ba? Ay base positive pwede nga latnan. Tigin palubang ta si Isidro. Ay posible ginlatnan. Posible ginlatnan. Pwede latnan. Ano pa? Pwede tambalan. Posible latnan. Posible latnan. Pwede latnan. Kag basi na latnan. Mga binan. Kag bangaday na patay. Pwede nga positive. Palubang ka. Amuran nila. Ang lagang istoryata. Okay. Hay nalubang ron. Wala problema. How about ang tao ay kapatig kita nga si Isidro ay uraman galing ka sa balay na posible latnan kang mga imaw na sa balay na ano ginimo nyo sa tao si imaw na sa balay na ay gina-entertain nyo nga pwede magpositive sa COVID sige pang test nyo sa dato ay kadya pa lang ma-eresta all the doubts. Gusto nyo ako magasto ka test para maprubahan talagi nga negative? Ha? Ang punto ko rogya banwa, hindi rin haw, urar blat san sahaw nga may exhaust ang tanan-tanan nga medical remedies agad lang gidhay. Masatisfy taman ang pangabay ka pamilya nga mapalubang kag mahaya man lamang ang bangkay. Nakita to rin consistencies nyo Ginpalubang nyo sa Tunggia. Hay basi, positive. Hay may imaw sa balay na nga pwede mangin carrier. Carrier kag ginlatnan tanan that's why basi na patay sa COVID kag positive to.
Tayo nalubang nyo rin si Isidro, urat at problema. Na-satisfy taron. Natuman taron ng protokol. Ay, ginatuspitsahan, tagli nga career diyang mga imonas balay. Di kalagaw man sa nag-apon na, ay career gli. Dahil gin-restrict taman. Di para hindi ta magpinalagpat, maghang-mahang mastasan o, abi, patest nyo lang nga membro ng panimalay. Para magkalinawan, talaga sa kulasi. Ang punto tarogya mga kabyanan is, pira pabla kataho nga blatianon sa balayda, example mapatay. Ha? Ang makaagam kang pariyas nga nadangtan ni Isidro nga tunggiha, ay karon kung hindi nyo dyan ma-apply sa ibang mapatay nga malam, basi iguon ka mo kay isyo. Ay may pinilian ka mo kay Isidro to. Gin-entertain nyo man to nga. Basi COVID. Ay may imaw tanas balay na nga pwede malatnan kagalaw-lagaw. Basi hura lang makita nga positive. Oh, kung may malaan ko mapatay nga ibahaya nyo man karon. Ay may mga tao man tanda karang imaw sa balay na nga lagaw man. Kung igwa nas pagkadlaw inconsistent ha. Di para hindi tama hambal nga inconsistent ka mo, titindagan nyo ang ginahimo nyo tulad kitong giya eh. Ang natabo what timing kitong giya. Kag kung tindagan nyo lang ra, manaan nyo ron kung ano matabo sulasi. Ngang tanan nga malam, nga mapatay sa balay ng ura, example mo hospital, ipalubong nyo tinyo lang ha, hindi rin mabalsamar. Amo rin lang guwa na. Ha? Tod man, amo rin na mangin guwa na. Ay kung hindi nyo man na paghimuon, basi kung maging consistent ka mo. Ay endat kinimo nyo kitong giya. Bahal nyo kano ang point ko. Mga kabyanan. Ang tao nga ginahanan mo, nga pwede laton kay tunggiya, ang carrier kang, ang tao nga posible ginapatian mo, carrier kang virus. Ay tunggiya, dya ura man tagalin niya. Ura mo man tlad, ay nalubang is tunggiya, ura mo man gin-restrict, sige-sige. Kalulo, oy, latimog lima patay, timog. Ha? Daan, may restrictions rin ginahimo ta. Ops. Bangad ginpatihan ta na naman. Nga mga imaw nitong giya, pwede mangin career ka virus, ay napatay ta na. Murang aurar naman gin alaw nga ipahaya. Suspitsador sa natanan niya nga career. Murang pinalubang lang naman tos tong giya. Ay pwede tanalatnan kag ang mga posible nga tao nga pwede maglaton ka na. Sawa na, 3 na kabata, ang 3 na kaapo, haya mo malari imaw sa balay na. Eh nalubang ratnas tong giya. Ang tong ginasuspitsahan mo nga pwede maglaton ka na nga mo to ang napatiyan ta kausak matayon ay base may COVID. Sige, mangyapon yan lagaw. Tidaan gin restrict nyo. Kuno nyo tag ibang baryo. Hindi nyo palaw ang diyang mga apo na bata na kagangsawa na magwa ha. Kako magagto ka mo sa sulod ka balay da, hindi mo magto ha. Ay amura amon gin suspitsahan sa bana na. Nga posible nagpatay to bana na, base nalatnan. Would like rin kung napatay ng tao, ang imaw na suspitsahan mo. Kung ura pa niti napatay, pwede paglita naman kalagaw. Tanan ta suspitsado, please COVID yan eh. Ang problema mo lang mapatay ka. Palubang ti mo. Kag ang taos palibot mo, hanaan nga pwede career. Pero kung ura pa man mapatay, lagaw lang na eh. Damo ka lang yan. What problema, hindi tapay restrict. Pwede mo kalubilo yan. Okay na. Magwa mas na to. Galinagaw mas na to. Iti wala man restrictions. Di ba mo ranggin basihan tanat yung palubang stong iya. Iti basi career ang mga membro nak ni Malay. Ay galagaw.
Kag pwede nga hanan sa COVID na matyana. Tamuran, urat at duro nga ipahangap dyan ka nga istorya. Mo gidran. Te, ang nasuspitsahan tato nga pwede maglaton ka na, ay nalubang naman na si Tunggiya, sige manlagaw da. Tinaw, kung maglagaw sila, di klaton. Ang ipahangap na karaknatan nga punto, makabiyanan, nagyas klase. Nga kung may malam nga mapatay ragya, bedridden, lawyer, resistensya ora magagawa, ipalubang ka lang nanda. Hindi mabalsamar. Why? Ti ang argumento nga gina-apply na kay Tunggiya nga ti may imaw tanas balay naglagaw, posible career, ura takmaan by virus. Oh. Ti ko na ipatest nyo tlad. Hindi tala pagbayisan to kung ipalubang nyo rin tos Tunggiya. Ipatest nyo tlad tanan-tanan sanda, agad nga ako makita lang man nga positive, kundi hindi tarapag-alaw nga maglagaw, kundi si Tunggiya lang tong napatay ang malakna na kung just in case positive gid man, di ba? Hindi kalaton pis ba? Te, patis nyo. Ang akan point, turya ko kay Barak, makibinan. Kabisan sa interview tayo. Ura balati advice nga ginatao kamo sa mga pamilya pasbi ko mapatyan nasandat na kapati bagkat kubik na matyan nga sige kung sarangan nyo ipaswab ta dasig laman confirmatory amor ganing nga lintik sa kagapangara jak natin nga inabombardiyo ta sigob nga patapuson kag paoperiton ng molecular laboratory hay gakalit-silit si banwa matao karamatay nga hindi makumpirma na paludbong lang kag nahana sa COVID. Tapos karaan tapadya nga kun natalakay ta political issues. Bisit klase ka sitwasyon niya. Ha? Hindi di banwa haw may exhaust ang tanan nga medical remedies. Kung may mga situation like this. Example, si Papadan, hura gagawa sa balay na, bedridden. Di may imaw na sa balay na, gagawa-gawa, pero di, safety man, hura man, bagkan man PUN. Napatay sa Papadan. Mahambal municipal health, ipalubang sa Papadan. Hindi rin pagbalsamara. Amo niya natabok itong giyan, tagalampot. Bangad lang, they are entertaining the possibility gas Papadan na patay bangad sa kaso COVID because ang imaw na sa balay nagagawa kag maybe carrier kang COVID virus. Di ko na mag-amo na barasihan taron kay Tunggiya sa lampoteng tanan rin gali ray. Kabay pang hindi ka maming consistent ha? Ambalan ko lamang. Tanan rin nga mapatay sa kulase basta may imaw nga buhi sa balay nga gagawa mapatay ka mo ipalubang ka mo lagi gali ka municipal health hindi rin may exhaust ang remedies kung bala pwede pa dyan ma-confirm ang haya-haya wire noy amo lang man dyan gusto tabanwa nga klaruhon. Hay karon kung may papatay iba dyan. Ura man na ospital. Kung hindi nyo man pagpalubang, kundi bayas serta natin nyo. Kabay pang urat may matabo, ha? Ngas perkadlaw may mapatay dyan, nga napatay sa balay na. Ura nyo man ginabaysan palubang. Dapat palubang nyo tanan, ha? Ang mapatay lang nga hindi mo ospital. Nga malaam din. Hay parehas kay Tunggiya, may mga imaw man sa balay da nga galagaw. Kag pwede hanan nga positive ang kinahalinan, COVID ang kinahalinan, ang maam na dyan, puti, gina-entertain. Ang kinamat yan kang biktima. Ura, takot, labot. Kung nag-istinuryanay, tinyok, milya ka nagsugot, ay ti kamumat na natuman. Bangod dyan na, public issue dyan.
kung paano nyo i-handle kamayan ang sitwasyon. Dahil ginusisa nyo lang background man ka biktima. Ha? Bangad gina-entertain nyo nga napatay to nilatnan kang mga imaw nas balay galagaw bay. Hindi na magsarig. Hay basi to ang mga nagalagaw ng imaw na nga sa balay, career blag kag naglaton kitong giya ko di kag napatay ti i-consider tas tong giyaron nga ipalubang tay basi positive COVID. Hay any member imaw nas balay suspect kang COVID. Tapos na palubang nas tong giya. Hay suspect nyo ang career ng mga imaw nas balay ti anong tabo nanda. Ginasugtan nyo man maglagaw, raan restrict nyo, di ba? Hay career naman sa nagyapon. Pariya sa pagpati nyo nga career ang mga imaw nas balay sa kamata kang virus nga nangin nga posible ginapatian nyo ginalinan kamatayan itong giya. Pila ka tao mapalubang nyo sa klase nga wala gindara sa ospital. Ay natural, hindi ba namin bitar, kagura man rabanwa, kakuon, kita nga, hurat imos, balay na. May mga imaw man ran. Hay bangad gali sa argumento nga may imaw, balay na. Ipalubang nyo lang, bangad, pwede nyo rin entertain na rin, balbal, ang posibilidad na positive ka na. Ha? Hay ti, luya ko no. Di natural. If we are a medical practitioner, once malam ka kung may batian ka, not nga COVID ang batian mo, luya resistensya mo. Ang atan lulagyan na pangabay is, hindi bala may exhaust at ng medical remedies. Ipaswab. Ay may mga rason naman ko ron nga, buhay ron, 4 oras. Tiwanaw, kung 4 oras, hindi ma-detect, hindi makita, ang virus sa lawas sa taho. Makita ka na gyapon virus to bisa naginam ka kahilo mo. Ha? Paano nyo isipon to ang napatay to? Iniisip nyo to sa isara sa mga deaths? From kulase? Klaruhay itong istorya, abay ito sa maisip nyo, isara sa napatay, bangat sa COVID. Pwede nyo tumisip o hindi? Ang pwede, ang punto, tam lang ako hindi nyo lang pwede maisip. Nga COVID nga matyan na, radan na, ang punto tarad, gingayuan yung advice milya kung sarangan da magpaswab. Pwede maragapon mamanan. Ha? Tikinang lang ipalubang tagid. Hay ang bangkay to, may virus ron to. Urat pang ni maniran. May virus ron to, makalaton para siba. Tiwa na ang buhi nga nga, ginpatihan nyo career nga naglaton ka na. Bakan ti career how? Hindi pwede maglaton raw. Ginadali nyo ginilubang si Tunggiyatoy, basi career kang virus sa iti. Basi COVID na matyan na, kag maglaton pa siba, hay ginlatnan man ka mga imaw nas balay na, ginpalubang nyo dayon, di ba? Para hindi maglaton ang purpose. Di ang gin-entertain nyo nang matao sa imaw na nga pwede maglaton ka na. Hura nyo maging restrict. Galagaw man. Inconsistencies. Illogical. Na klase kang mga decision making. Gintalagay ko dyan, because this is a public issue. Ura ko labot kung nag-arigluanay kung milya to. Ay natara ko, pira ka tao, just klase mapatay nga ura mo hospital, napatay sa balay na, ang malabang pariya sa natabo.
Kay Isidro tong giya. Tito erase all the doubts. Urak mo plano ipa subject sa swab test diyan nga. Ang mga tao ang ginaan nga pwede maglakton ka na. Urak mo plano i-restrict day amo dia ang ginbasihan nyo nga maglakton ka na. Ginpalubong nyo ang bangkay ay posible ginlatnan. Pero ang tao karon matapos ginlubong tarang bangkay, huraan nyo gin-restrict na pwede man maglaton sa iba kung career gid man sanda. Gin-restrict nyo hindi malubang ang bangkay, hindi mahaya, ay posible ginlatnan, kang diyang mga imonos balay na, karon ang mga ginapatihan ta nga pwede maglaton sa biktima nga napatay, huraan nyo man gin-restrict. The part of it is ipasabdik nyo sa swab test to. Ha? Dapat may proper management kamo nga magpinsar ka mayadyak yan. Dapat ang ATF sa kulasi amugid mga entertain niya ka kung ano gid mayad ron. No. Kung may mga cases like this, ano imuon nyo? Pinalubang nyo ni tustong giyato, ay hadlak ka mo basi magdinaton virus. Bagad lagani kinapatiyan nyo, basi positive kinat ang halinan kakamatayon na sa virus, ha? Pero ang gin-entertain yung mga tao nga naglaton ka na, ura nyo man ganit lad gin-restrict. Nyara, pira pa kamal, amlat nandak na kung lagaw-lagaw, di ba? So kita mo bla, illogical. Dil magkada, kalang doktora, babay nun, naka na. Bagay, opinion ko na dok, baka matagat doktor. Bala, tinyo dyan sa buhay nyo. Okay man ra nga mo ra punto nyo. Kaga sa karaydan, tatanan-tanan. Kaning kung gusto nyo lang raad mag-restricto, kundi ang stricto bla nga pransado bla. Hindi kun bangian. Hindi nyo sugta ng bangkay, ayay, basi kung ang inalinan na to, positive. Ura, di pa ni maniran. Hay, bidriden ng daan rin, naging latnan, bla ka, imaw nas balay ng kalagaw. Di bla? Nadlog ka mo, iaya, hay kung positive, maglaton-laton. Pero ang ginpatihan, yung naglaton ka na, uraan nyo man gin-restrict. Una-uraw, niklaton. Ay. Plastic example, para mangin klaro sa tagpramatita. Ako sa Romeo Antonio, may imaw ko tatay ko sa balay. Napatay tatay ko. Ipalubang das tatay ko, bangad niya, ura matas tatay ko kuwa. Example lang. Palubang das tatay ko, bangad sa rason, nga basit na latnan ko. Okay. Hay, ako, nga si Romeo Antonio galagaw. Kag maybe career ako ura kaumaan basi positive man taken. No. Kundi gin palubang das tatay, di pwede hayay basi maglato ng virus. Okay, way problema. Pero ako nga ginpatihan nanda nga naglaton, posible naglaton nga ura man ni mamani nga positive. Nga ako nga si example si Romeo Antonio, ura naman gin-restrict, hindi sa gilagaw. Nga ako ang ginhan-anda nga pwede maglato na galagaw ko,
Sa tatay kung napatay nga blatianan, ura galing sa balay. You get my point? Ha? Ay. Kaya mura. Ay natabo dyan kay Sidro, basi amo yung tabo ninyo sa sunod, huwag ka na matay mo nga hindi mo hospital. Ipisyom ta lamang, ay mga ka paniguro ta, urar lubang-lubang, urar glitiyaya, because of these presumptions of probability, na maybe ang cause of death na is COVID virus. Wire tabanwat nahon sa atin nga pagpangalagan. Ako dyan si Roming Antonio nagapasalamat kin. Sa inyo ba naman pagpamati miyad gid nga ganti kay?